Good morning mga kaibigan. Welcome back to my vlog. Manguha kog sili. Ay daghan na kay hinog akong sili. Nagda ako og singan ani hapag ba ni? Akong sudlan sa hinog. Ay sayang man kaayo kay mahal baya ng sili ug mamalita. Akong i-powder. Ang akong mga sili. Kasayang. Naputol hinoong sanga. Dito sa layong bukid may payag kami nga gamay. Hindot kay ning siliham nga kaibigan. Kay kun linghod pa gani violet. Ini kahinog. Murid siya oh. Murid. Muni ganahan kay ko. Ni ya, imo nga hon sad kaayo ni. Grabe bunga. Kan kayo bunga. Kani siya puti ni, yellow. Nya ini kahinog uwasad red. Red sad siya. Ini ka. Halang kay ni. Ako ni butang sa ako ang suka ay maghimo man ko og sukang pinakurat pinakugang pinaigking pagyud. Pinaigking pinakurat pinakugang. Wow, hinog na, paingon. Hinog na po ni siya, paingon. Unya lang na nakukwaon. Kaya ako nang i-plant. Ako nang iluyong. Muni mga kaibigan. Mamalit kan ini mga kaibigan kay tagtiso mo sa karbo na mo. Kay tungod kay wala man gudroy uwan. Nihit man gudron panahona. Nya kini kung mamalit ka tagdus ang usa ani ya sa karbo na mo tagdus no ni mahal kayo mga kaibigan nya kung mag tinula ka wa baya gilami kung wala kay lamas kinahanglan baya kani pang tinula man ni siya ani pang tinula man ni mao na siya nga ganahan jud kong magtanong na
Gagmay pagbunga. Sige. Ora tong mga kaibigan, ang akong video. Salamat sa inyong pagtanaw, subscribe, like, and share. O shout out di ay ngadto kang Bakala. Jewel Bakala. Hello, Mr. Jewel Bakala. Kumusta na ka diha amping sa kanunay? Ug sa akong mga subscriber nga tanan, sa akong mga supporters, daghan kaayong salamat sa inyong pag-support sa kanunay. Amping mo diha, tibuok kalibutan mga kaibigan.